kang sa kinabuhi. Adunay lagda nga angay sundon gayud, dili aron pugngan ng kagawasan, kundi liaron ng dalan mahimong matarong. Ang disiplina mao'y suga sa unahan, nga nagiya sa matag kalihokan. Kay kon walay tarong nga pamagi, ang kalibog mao'y mohari sa katilimban. Estrikto sa pamalakad alang sa kaayuhan, aron malinaw ng matag panaiusa. Bisan usay lisod sabton ug daw bugat, ang tumong ni mao ang kalambuan sa tanan. Estrikto sa pamalakad apan puno sa hustisya, walay pabor-pabor, walay pagpili-pili. Kung ang balaod patas nga ipatuman, malambog mo lambo ang katauhan. Ang lider nga matinod, anon ug matarong, naguna pinaagi sa maayong ehemplo. Dili pinaagi sa kahadlok ug kasuko, kundi dili pinaagi sa respeto ug prinsipyo. Kayang tinuod nga kaligon sa pagdumala, dili makita sa kusog sa tingog, kundi sa pagbarog alang sa kamatoran, ug sa pagatiman sa kaayuhan sa kadaghanan. Sa matag lagda adunay katuyoan, sa matag pagtulit adunay leksyon. Kon kita magtinabangay ug magtinahuray, masayon ang pagkabot sa kalampusan. Estrikto sa pamalakad alang sa kaayuhan, aron malinaw ng matag panakiusa. Bisan usay lisod sabton ug daw bugat, ang tumong ni mao ang kalambuan sa tanan. Estrikto sa pamalakad apan puno sa hustisya, walay pabor-pabor, walay pagpili-pili. Kung ang balaod patas nga ipatuman, malambog mo lambo ang katawan. Busa magtinahuray kita sa kalagdaan, ug magiusa alang sa kaugmaon. Kayang estrikto nga pamalakad nga matarong, mao'y pundasyon sa malinawon nga panahon.